Napugnan sa lokal nga panggamahanan, kapulisan ug kasundaluhan ang pag-ulbo sa Rido o Clan War sa barangay Malabod, Sarangani Province human ang gihimong peace covenant tali sa duha ka pamilya nga halos duha ka dekada nang magkaaway. Na ay report din ang atong kapitan ug ang mga leaders nato nga na form didto, protectors nato sa mga boundary ug sa tribo nga naaday mga padala og mensahe nga posibleng na ay safgat. Safgat sa term sa Blaan, mao kini ang pagpadala og mensahe nga na ay redo or showdown nga mahitabo face-to-face nga away. Bag-o pa nato na ipasa sa mga kapulisan, naandan na gyud na sa mga leader sa tribo nga iagi sa akua o sa ako ang papa nga gina-consider nila nga leader sa tribo. Dugang sa mayor, gihimo nila ang lakang aron mapugnan ang gitawag nga armed conflict sa maong komunidad. Sa bahin sa kapulisan, gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Jobinson Bayona, hepe sa Malungon Municipal Police Station, nga dako og tabang sa pagpaubos sa ihap sa krimen sa lugar ang gihimong lakang sa LGU. Yes, ma'am, sobrang halaga sa amin, especially sa aming law enforcers, kasi imbis na mag-escalate pa, magkaroon ulit ng ibang krimen, mas stop na at magkaroon ng katahimikan sa community, especially involving ating mga kapatid na APs. Napukaw ang dekada na nga away sa duha ka tribo sa moong barangay, human nakagawa sa prisuhan ang usa ka Ricky Sinaya. Si Sinaya ang nabalhog sulod sa 7 ka tuig tungod sa kasong pagpatay sa anak sa usa ka taga-tribo sa lugar. Gikaingong gikasuko sa usa ka pamilya ang pagkaangkon og kagawasan ni Sinaya, nga gikaingon sa usa ka pamilya nga mikutlo sa kinabuhi sa ilang kabanay. Dugang sa mayor, anasa gihimong negosasyon ang mga clan leaders ug ilang mga representante. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Richal Gubalani sa Brigada News Jensen. Brigada News!